Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Iampo nato ang kaayuhan sa tanang mga masakiton sa tibuok kalibutan, sakit sa lawas ug sakit usab sa kalag. Ug ang atong mga benefactors and donors hatagan unta sa mga grasyang ilang ikinahanglan, labi na ang kaayuhan sa ilang mga balatian ug mga sakit. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Mibiya si Jacob sa Beersheba ug mipaingon sa Haran. Nahiabot siya sa usa ka dapit ug mipahulay siya didto kay gabii naman. Mihigda siya aron matulog ug bato ang iyang giunlan. Unya nagdamgo siya ug sa iyang damgo nakita niya ang usa ka hagdan nga misangko sa langit. Sa maong hagdan may mga anghel sa Dios nga nagsaka kanaog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya ug miingon kaniya, "Ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan. Mudaghan ang imong mga kaliwat sama kadaghan sa abog sa yuta." Mukaylap sila ngadto sa kasadpan ug sa silangan ug sa amihanan ug sa habagatan ug ang tanang katawhan sa kalibutan mohangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa pagpanalangin ko kanimo ug sa imong mga kaliwat. Timan-ing ubanan ug panalipdan ko ikaw bisag asa ka paingon ug dad-on ko ikaw pagbalik niining yutaa. Dili ko ikaw biyaan, hangtod nga matuman ang gisaad ko kanimo. Unya nahigmata si Jacob ug miingon siya, "Wala ko hibaloi nga ania di ay ang Ginoo niining dapita." Ug nahadlok siya og miingon, "Pagkabalaan di ay niining dapita. Kini gayud ang gipuy-an sa Dios ug ang ganghaan sa langit." Sa pagkabuntag, sayo nga mibangon si Jacob ug gikuha niya ang bato nga iyang giunlanan ug iya kining giugbok silbing handumanan. Unya gibubuan niya kini og lana aron ihalad ngadto sa Dios. Ug iyang ginganlag bitel ang maong dapit, kaniadto Luz ang ngalan sa maong lungsod. Unya naghimog panaad si Jacob ngadto sa Ginoo ug miingon siya, "Kung ubanan mo ako ug bantayan sa akong pagpanaw,
ug hatagan mo akog bisti o pagkaon, ug kun mahiuli ako sa balay sa akong amahan, nga walay kadaot nga mahitabo kanako, ilhon ko ikaw nga akong Dios. O kining bato nga akong giugbok, silbing handumanan, mahimong imong balay, ug ihatag ko kanimo ang ikapulo sa tanang ihatag mo kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan sa labing hataas, nga na magpuyo sa landong sa makagagahong. Ingnang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan ug akong kuta. Ang akong Dios nga akong gisaligan. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kay luwason ikaw niya gikan sa litag sa mga ngayam, gikan sa makalaglag nga piste. Sa iyang mga dagang iya'y kaong panalipdan, ug ubos sa iyang mga pako mudangop ikaw. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Tungod kay midangop siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kaytasan, kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako, ug tubagon ko siya. Maana ako ban kaniya diha sa kagul-anan. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo.
Samtang nagsulti si Jesus niini usa ka opisyal nga Hudiyo miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babayi, apan adtua siya ug itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya." Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babayi nga gitalinog-an sulod na sa napulog duha ka tuig miduol sa luyo ni Jesus ug gihikap niya ang sidsid sa iyang bisti, kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lamang ako sa iyang bisti, mamaayo gayud ako." Milingi si Jesus ug nakita niya ang babayi ug miingon siya, "Ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo." Ug niadto gayong gutlua naayo ang babayi. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, "Gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata o gikupta niya ang kamot o mitindog ang bata. O ang balita mahitungod niini mikaylap sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, "Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig." Mao ba ni ang inyong kisulti karong buntag ngadto sa Ginoo? Hay may inyong gisaligan karon para makakaon mo ang Ginoo o ang inyong paningkamot? Bantay ha. Angayan bang musalig tas Ginoo? Angayan bang ibutang nato ang atong pagsalig niya? Basin. Naiuban, nagsalig sa iyang bana, ang uban nagsalig sa iyang asawa, ang uban nisalig sa ilang anak, or nisalig sa ginikanan. Pero sa tinud-an ay panagsaragit ta musalig sa Ginoo. Muna si Jacob, kay di amang kayto niya klaro ang Ginoo atong panahona, diri sa unang pagbasa, murag naapasad siya kondisyon nga gihatag sa Ginoo. Ingon siya, "Kung imo kong panalipdan, kung makauli ko sa amo, tuo ko nimo. Kung tumano nimo ang akong mga plano, tuo ko nimo." Mao ni ang atong gitawag og level sa pagtuo. Kanabang conditional. Basta Lord, makapasar ko exam, tuo gyud ko nimo. Ana. Basta mabuotan ning akong bana, din ani magbisyo, tuo gyud ko nimo. Nga Ginoo gyud ka. Saman, naamoy kondisyon nga gihatag sa Ginoo o wa? Klaro. Mao na gipakita sa Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo, nothing is impossible with His power. Ang wa gyud maayo nga babayi nga gitalinog-an, naayo ra dayon paghikap niya sa bisti ni Jesus. Ayo dayon. Ang kadto sang bata nga bag-o pang namatay, 12 anyos, gikuptan ra kamot. Lakaw dayon. Buhi dayon. So wa gyud imposible sa gahom sa Ginoo. Muna tungod aning gipakita unta ni Jesus, angayan gid unta ta nga
motuo bisan unsa pay iyang isulti. Pero unsa may nahitabo, gisupak siya, gipatay pagani. Nganong mo man ay nahitabo? Gilingi ako ng imong tupad pangutan ay na, ngano bitaw no? Ana. Unsa kay rason? Iya naman untang gipakita nga ang tanan niyang gibuhat maayo, ang kinabuhi iyang ibalik, ang mga sakit mawagtang, hasta pagani ang ilang mga diferensyas ilang panglawas sama ng buta, makakita, bungol, makadungog, amang, makasulti, bakol, makalakaw. Pero gisupak gihapon. Unya gipatay pag yun. Ngano ka? Hoy. Hibaw mo? Ako asa kay ko kahibaw pero ako ra ning gibana-bana tungod kay muingon manggod siya, usba ang imong kinaiya, ipahaom sa ako, diha dapita ang ato. Kay nga ato, kitang mga tao, ganahan kay tang mo pahimos, kana bang siya maoy muhatag sa atong ikinahanglan, pero muingon na siya nagkinahanglan ko ani, din ata muhatag, mga daw manggod ta. Pananglitan, moingon ang Ginoo, palit mog slat, tagaan ti kag kalipay. Palit mo dili. Dawa di baga kon-oko na. So sige lang sa tagpalit mahurot sa natong kwarta. Pero ang ibaw sa Ginoo nimo kalipay. Nya magsika Ginoo in taon mo hunong naunta nis bisyo ang akong bana kay naguol na gyud kay ko ani. Yang Ginoo ayaw pagsigampo ana, palit og slat, di ba malipay ka bisag magsigi pa naghubog-hubog imong bana. Bisag mangabit pa na imong bana, palit ra og slat, di ba malipay ka. Nabitay na ingon ako ni text ba, ingon din siya nga, Padir, pirmi yung apiki akong budget, puslan mang pirming apiki, may pagmopalit og slat, nako kana, muna sakto, tanawa, di ba, na dyan kay budget. Okay, mo magipalit og slat, pero malipayon ka. Karon mangutkot man kasi imong guol man kay kang wa kay ikapalit og pagkaon or sudan, pero ipalit og slat o di ba bisag wa kay sudan malipayon ka, bisag wa pa kay bugas malipayon ka. Bihay may importante daghan kag bugas nya bugat imong gibati, mas bugat pa sa usa ka sakong bugas. Na may daghan ingonana gud, nindot kayog balay, daghan kay kwarta, pero ang gibati porting bugata kay kani manggong kalipay o kalinaw, dili man ni mabayaran og kwarta. Muna ang gustos Ginoo kanang imong kwarta ipanghatag na tagaan ti kag kalipay. Nagtuod ay kag makapalit kag kalipay, dili ihatag ra na imong kwarta ngadto sa simbahan, ngadto sa mga kabus, ngadto sa mga nanginahanglan, ibahin ra ng imong mga katigayunan, ngadto sa mga wa gyud tawi ila, malipayon kay kastanan. Na hilong lagi mo. Maon ha. Salamat sa nipaambit kay naanataroy halin nga niabot na og sa atong SBF dag niabot na og 32,130 kaslats. Pakpak. Kani ang namalit ani 100% malipayon gyud. Pero naay malipayon nga kadiyot nasa uban malungtaron, depende sa ilang relasyon sa Ginoo. Yan, ingon man ko ato no, nga naatay 4 slot challenge. Gahapon man din ako gilaunch ang 4 slot challenge, pasidungog or pahinungod sa akong ikaupat na ka tuig, isip parish priest. Nya, kani pagi akong unang parokya ang San Vicente Ferrer. So, upat na sad ko katuig, dinhi isip inyong parish priest, karong August 6. Nya ang akong hangyo og nalipay mo sa akong pagka-parish priest dinhi, ma-territorial man or online parishioners, hala, palit mo upat ka slot sa SBF dag. 4 slot challenge. 2,000 ray amount ana. Di ba? Pwede mo magbalik-balik o kapila mo palit. Basta 4 slot challenge. Gahapon, ako ning gilaons, nya nakadawat dayon ta gahapon og
26 ka 4-slot challenge. Pakpak. Sus. Kaning nipalit ani mas malipayon. Mopalit kag usa ka slot, malipayon ka. Palit kag 4-slot challenge, aperte. Samot imong kalipay. Tinuod ba ni dili? Testingin. Ayaw ginang tinuod. Palitin dayon. Namo kay ubad siya, tinuod ba guna? Wa kay bugas, malipay ka. Basta paras Ginoo testingin. Ngano man nga si Saint Francis of Assisi kadato niya ni biya man nagpakilimos hapit wa may kaon. Ngano man si Mother Teresa of Calcutta ni biya man atong iyang pagka-directress sa usa ka dako nga eskwelahan ni ngadto man padong sa mga wa gyud kaon katong mga gipang-od ang lawas. Ngano man sila si Saint Anthony Padua o uban pang mga dato kayo Ignatius of Loyola na miya mas ilang mga nindot kayong mga kahimtang aron mo puyo anang pobre kayong kahimtang. Ngano man didto nila nakita nga sa ilang pagsunod sa kakabos ni Hesus ug sa pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo, didto gyud ang tinuod nga kalipay ug kalinaw. Muna kamong mga ginikanan, porti na gyung paitas inyong gibati kay ang inyong mga anak mga badlungon kay tanan, tapulan pagyud kayo, dagko lang kaon, bugo ra ba pa eskwelahon. Nya muyaw-yaw mo ana, ayaw. Ang inyong buhaton unsa man pangutanas Ginoo Lord, unsa may imong mga pulong nga angay nako tumanon para aning akong mga anak. Ayaw ipatuman ang imong pulong ngadto sa imong mga anak mo samot gyud na kabugat imong gibati. Ingnang Ginoo, unsa may imong mga pulong Lord nga akong gamiton para sa paghigugma nako aning akong mga anak nga lami naman kining lutuon nga buhi. Purti magtapulan na gyud. Ana, tanawa. Di ba sultihan day kas Ginoo, tanawa ang naong sa imong anak. Siya hay man na liwat sa imong bana. Liwat kay sa akong bana Lord. Nya nganong nanganak ba na, nganong nakaanak man ka ana, kay imo mang gihigugma ang imong bana. Higugmaa ang naghimo, higugmaa sad ang bunga. Ingon din ka, adto na lang kumugak ko sa akong bana. Gakos din ka sa imong bana. Susdong, ang atong produkto tadawa pertigyog tapulana. Ingon din imong bana, maghimo lang tagbag-o day. Himo na sa mong bag-o. Sus, tapulan lang yapon. Pero, unsa may, ako, amo kasuhay ng panganak, pero unsa may mga pulong sa Ginoo, ang kanibiyang pulong sa Ginoo mga imposible kayo ang iyang ipanulti pananglitan katong kuan ko ba mura ko gipanis akong gitrabahoan nga gihagbong ko sa rating bisan og excellent akong rating giilisan og average. Mao pa gitong panahon na nga ang akong maguwang na paralyzed, so duha na kabuk akong paralyzed niya kay gihagbong man ko sa rating for some reason nga ako rang mga superiors mo nahibaw, dili ko ma-promote, di ko ika-recommend og promotion for at least 1 year, dili ko makadawat ana mga cash incentives, wa gyud. Hasta pag ikanang gitawag na mug step increase, wa na gina, di ko na ako madawat for at least 1 year. Purti gina kong hilak dito sa Adoration Chapel sa Santo Rosario. Ni ana ko sa Ginoo, Lord, nganong ingon ani man ni, kung kanus ako nang inahanglag kwarta para isuportas akong duha ka masakiton, imo naman nung gikuha hasta ang mga posibilidad nga ako untang madawat nga moarang-arang akong income. Simple ra kay Ginoo, gitubag nga nakapahupay sa akong bugat nga kasing-kasing. Ingon siya, this is salvific suffering. Pinaagi sa imong pag-antos, daghan ang mga tao nga malipay. Nindota. Ingon dayon ko, mao din salvific suffering. Balik din ko sa akong opisina, ingon ko, kani salvific suffering.
Agas akong luha usahay ug wa na ko ikapalit og tambal, salvific suffering. Hangtod karon ako nang gigamit. Kadugay na ato 1992. Hangtod karon gigamit na nako kada gyud damag sa mga kasakit nang magtinarong ko, akusahan ko, diha pay kausa nga giakusahan ko nga nangawat ko no kog 1 million sa na-assign na nako nga establishment sa simbahan nga 40 taon na kong paningkamot nga mulambo, giingnan pa gyud hinuon ko nga nangawat og 1 million nako pastilan. Hapit manggani ko way kaon ng ngawat mahinuon nako subaya lang na ninyo god kadang na accounting diha di man sa nila ipa-audit. Basta lang yun, gi-accuse ka na mo, ngawat kag 1 million, hilak na sad ko ato, maingon na lang sad ko, salvific suffering. Dinhisad, no? Di ba? Inyo sa ko din yung binuangan. Hilak na sad ko, ingon na sad ko, salvific suffering. Kada ginakusulti ani, muluag akong dughan. Assign kong prisuhan, partisan akong guula ato, nganong gihimo ra kong guest priest na sus na ko nganon taong guest or resident priest ramang ko nga ni amang ko kanang word nga resident priest gisakitan gyud kay ko ana unya gi-assign pa kog prisuhan nga wa na gid itay kolekta ana pertigyo na kong murag naguol ko ba pero niingon na sa ko salvific suffering di ba murag imposible kayo kisa ko ganahan na pero nakahupay nako kay mao sad toy nakita sa Ginoo nga gikinhanglan sa akong kasing-kasing wa ko dagmahay wa ko naglagot sa mga tawo nga na-involve sa akong kasakit hangtod karon. In fact nakaingon ko salamat Ginoo nga imo kong gitagaan adtong maong mga okasyon wa tingali tutuyua atong mga tawhana nga ila kong pasakitan ila lang gi-address ang sitwasyon nya ako lay murag na igo mo na ingon ko salvific suffering. So kanang tamparuson ka sa imong bana ing naragod salvific suffering. Di ba? Kanang mangabit ang imong asawa ing na salvific suffering. Libakon ka sa imong igsuon mismo nga ikaw pag nagtabang ana niya tong batan-on pa na nya karon libak-libako na ka daot-daoto na ka ikiha pa ka salvific suffering. Biyaan kas imong bana kay nangabit naglain unsa isulti iring-iring salvific iring-iring salvific suffering kanang atong mga kasakit ba mahupay lagi pero di ko moingon hang kaning akong nabati sa Ginoo mao sa niyang iyang isulti ninyo importante lang kun murang tagalibog murang nagnibugat atong dughan gaantos na ta please do not use your words and your thoughts. Ing naosan Ginoo Lord, tag-iya mangyukas kinabuhi, naa man nimo ang tanan, wa may imposible nimo ang imong mga pulong, espiritu magkinabuhi, palihog, sultihi ko, unsay pulong nimo nga akong gikinahanglan, aron mo ka atubang ko aning akong sitwasyon karon. Nindot kayo ang atong bation. Words of God powerful gyud kay nas tanan pero words of man distraction ang labas kana lang inig-ingon anang mga leaders nato for example ni President Putin dad-i nga tong nuclear weapon bombahin na mga words man na kuan pastila kulbaa inig-declare gyud sa usa ka nasod maggubat ta sus yung kulbaa mga words man na powerful sa na nga mga words niya mo ingon sa tong kontra sa sigib suway suklan ti ka sus kita sa kurug-kurug sa ala gubat na kiti patay na tani words of men ana sige lingi ay mong tupad ingna mangayo na tas Ginoo og pulong ha ingna kanang imong naong kinsa may pulong imong gisunod ana pangutan-a kanang imong kanang imong pagkural sa imong balay kinsang pulong ana imong gisunod kanang imong kiha ng imong igsuon nga imong gi-accuse nga nagbinuang sa inyong kabahinanan
Kanang kaso ron imong giatubang kinsa mang pulong imong gisunod sa Ginoo o sa abogado. Ana, mga pulong ba nga nindot i-check kanang imong pagsuyop karon kinsa mang pulong imong gisunod sa Ginoo o sa demonyo. Kanang moingon ba nga suyupan ni kay ulian gyud ka. Suyupan ni buwagtang na imong problema. Ambot lang. Pero ang ako usagis akong na kuanan nga word salvific suffering. Basta nindota mo ginay akong usas mga strongholds nako nga mga prinsipyo hangtod karon labi naghasulo nako ani mga kasakit sa kinabuhi nga maghilak-hilak na taba bisag tiguang nako mohilak bayag yapon ko magid bisag kamo dia mga tiwasono naman sa mga uban pero hilak yapon mo no maguol gyapon kagway kaon wa kay bugas nga unta hapit naman unta ka maimpas sige pa jud kagukod anang bugas ina na lang salvific suffering nindot kayo sige manindog data mga buutan. Mga igsoon, ang Dios wala gayud mibuot nga kita mamatay og masakitan, kinabuhi og kalipay ang iyang ihatag kanato. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, amahan sa kinabuhi patalinghogi kami. Amahan sa kinabuhi patalinghogi kami. Nga ang simbahan mahimong timailhan sa kaayo ni Kristo nga naglihok pinaagi sa iyang pag-atiman kanila nga masakiton sa lawas sa pangisip ug sa espiritu magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi patalinghogi kami. Nga ang mga doktor, mga nurses ug sila nga nag-atiman sa mga masakiton magpakita sa kaluoy ug kalumo ni Hesus diha sa ilang pag-atiman sa labing ubos sa iyang mga kaigsuunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghogi kami. Nga ang katawhan nga nanag-antos sa kakabos, makabig ngadto kang Hesus nga nahimong kabos alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghogi kami. Nga pinaagis atong mayong buhat, og mahupayon nga pulong, malimahan ang mga masulubong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghogi kami. Nga ang mga matuhoon nga mihalina, makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghogi kami. Dios among amahan, padayuna ang pag-alim kanamo gikan sa tanang mga sakit ug mga dautan. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kini
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Mao nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og niingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, mga malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
kaluhi kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung gahom. Nya mahitabo ra ni nga mo epekto sa atong kinabuhi kung maminaw kita ug magsunod kanunay sa tanan niyang mga isulti ug isugo kanato. Salamat sa nisugot sa Ginoo nga mo palit silag slot dinhi ang atong mga slatters na anatay halin sa atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slot. Niabot na og 32,130 ka slots, 43,870 pa ang atong available at 500 pesos per slot. Niya sa ato sang 4 slot challenge nahalina na ta og or naanay ni apil nga 26 ka 4 slot challenge. Atong pakpakan ang tanang ni apil niini. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaog sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.